go. Ting. Yo, what's up? May adlaw yung tanan diha mga katambay, no? Another day, another life, another blessing na sa atong tanan mga ga sa karon kay adlaw nga Lunes, no? Pitsa 20. No, pitsa 20 sirado, no? Sa buwan sa Marso, no? So karon kay natay lakaw ninyo, no? So akong amigo ilang kuan na siya pahawanan dito silang balay. Nangita siya tao ni Chacha sa kuha nga nabo ko na koy tao nga kaila nga mo hawan. Yung timing kayo nga na akong uncle, no? Akong uyuan nas mo ya manghawan to siya. So imbis nga may tataglaing tao, kami na lang mahawan ko sila ang luyo, no? So nga na kunan akong uyuan dito. Nya ako nagsunod ko siya, bike raman ko. So ato na ta guys, kay murag nabiyaan ako. Layo na dito si uncle, no? So pas-pas ta, no? Ato na ta, let's go. Pangino. Grabe sa kauna na guys. Pagsigdi lang. Bawi ba na kabusahan. Lugsong ni dagan. Sikay sa tagmayo kay. Ha! Napay taas ito eh. Ha! Napay last guys. Last na lang ni. Last na lang ni. Last na lang kaon. Sagkagid. Bawas na doon. Lugsong. Ha! Bawas. Lugsong. Masa pagkong guys, kaya gusto na nakan. Sukarap na ito, sukarap na po ito ba? Ano namin dali guys? Ang kaban si Angkol. Ano yung trabaho rin? Kanay? Ini sagbot diha ato kutob sa dito ko. Ato dito sa kanang koral diha, dito boss. Oh. Nay koral diha. Asa sangko sa kalsada? Ato kalsada? Gani puton tani tanan ato limpyo. Ay, daghan de kini dai sa napitang koral ba? Kani? Kanang diha koral. Ano sa dito? Apa ni botol kahoy? Mga na guys, daghan guys. Ubay na guys, dako gani guys. Kanang kahoy dako. Tapos ito. Baik-baik din. Dako jud din. So. Ngasap na tagbantay dire. Hoy. Di may labot ay. Oh, ubay jud din dako gani trabaho na mo dire no. So mo ning sugdan. Trabaho ni sugod kay. Menang makita na mo masayagi. Ug dinhi mahuman karon so. Amo ni balik ko dire ugma. So karon trabaho na dire. Dari sa landong naghawan guys. Dito naghawan dari sa landong gamay kay. Kuan. Kanang init yo. Init kay dito. Mamakang init ito dapita. Grabe jud kay init. So, sa landong ito sa hawanan dari landong unahon tan. Dari mo planan kini kawya. Masya kana pa tubos. So, di harata ko to limpyo no. So, nandagay na ako guys, discover nga ng technique ba sa paglimpyo no. So kung na may plano mang limpyos yung balay no, dako bugar di awan di hawan di na may plano mang hawan luan mong technique para dili bugtaw ini kuan ini habas nan impormasyon mo tiil eh. So inan ni porma guys oh. Nani ano kini sa katiil mo ang tukuran kini mo siya ipabilin dira sa layo kaya para di siya bugtaw ano na porma. Yeah. Ito guys, masih buto guys, promise. Pero dapat magkarsunis ka kay. Ini batang mo sa bato mo tungkol sakit man, gamay. Pero di siya bugto, sakit lang. Pero at least dili bugto no. Pero sakit lang siya gamay. Pero kira na. So, mo siya guys, amo siya paspasan guys no, trabaho no kay. Kanang taas sa gagi. Buto karang adlaw no. So, trabaho na mi.
Lisod man. Muna ang pinakadlukan nga part guys. Ano ba? Baga na kayong sagbot ba no? Kaya masaya natin mga best friend ha. Mga snakes ba? Mga bitin. Sus. Karawa ko rin ay. Kanang suwayan. Ilaham ito nagnaa kaya pakan ta. Yan tagwa lang. Para na. Mana may pinito guys. Naray si Yoyo. Muna na patrabaho sa mga. So gilibrihan pud mi niya og kuan ron kanang paniud to kay may kabaon. Tama ka lang. On the spot nga trabaho ba? Diba? Kalit-kalit nga trabaho ba? O, nagpanday na siya diyo. O kanang balay-balay siyang mga itoy. Yung mga iro. So, thank you kayo ha. Sa kanyo, libre nga panood tuyo. Huwag mo, magbawa na may. Matik ha? Sudan na kasi, matik. So, manang tagkaon, busog naman tayo. Taghandagan pa magtrabaho no. So, trabaho tagbalik. Ito ulit. Naspag na ko guys. Naspag na ko. Oh. Kuya. Oh, lenos mo guys. Ha? So, may tiwasunod nito gamay lang siya. Mga gatong na. So, gumato na balik ko no. Kira ka ba? Ha? Kira ka? Kira ba? Suko kira ba ka? Ha? Kira ka di? Suko ikag naman eh. Ha? Oh! Bot! So, gumata niya magkitag balik guys. Ayaw mo ito, tumasanog mong trabaho dito no? Sudlag, background, kukurunan, tagsudlag na. Yo! Good morning! Morning yo. Awan nyo guys. Yung kurmang udo. Mura siya coronavirus yo. Puti lang color. May nagkulor eh. Pero kita rin uda. Oh. Tay bitaw. Gumagtik. Pagtilas yun. Lainag na ako eh. Diyan na siya. Diyan na tayo labtan. Mamang labot.
Oh, happy ta din human gamay lang jud kay kuwang no. So, tabangan lang ako ni si Yoyo dire ipos yung mga gamit dayon. Ang katong gipahawanan nito sloyo katong mga kahoy dito no, katong gipahabasa niya. Manano. So ato tan-awon dito. Ikaw man mo dire. Ato to ipakita to sa inyo ang katong nalimpyo na dito. So ako sa amo sa nito wason ha. Mo nito wason. So manami guys no. Manajud mi. So dara ang katong kanay, katong agi na mo. So wala ko ka kuan, ko ka picture o ka video sa wala pa nahuman og sa nahuman no. So before and after ba? Before and after to nya. Kung napakita sa inyo ang limpyo no. So naramo na siya. So mo na siya diri guys itong tubangan sa itong pagsugod ng trabaho diri. Ano siya? Tubangan ayon. Diri loyo. Ayon, katong loyo nilang yoyo dira. Mo na diri. Piste. Katong mga gamit dira sa kilid, wala ta ka video, ibutang dia. Bahala si Yoyo na bahala na usawa na niya. Patimbang. Pa na ilang siwas patimbang. Oo. Manamon trabaho diri guys. Salamat yo. Ha? Kasama ko nito. Salamat ko. Salamat yo. Ha? Salamat po diyan niyo. Adto na mi. Adto na mi guys, muli na mi guys. No? Kada po jud mi gamit may blender og gani. Robot mat. Ay lamisa. Bangkol. Ito. Dato lamisa. Ang kita. Muli na ta. Plumber wa. Yo, ito na mi. Ha? Iyo, salamat. Salamat kayo. Nagsayo mo ang mga sa tao gani? Giveaways ba? Ay, ari mo. Iyo, amping. Thank you. Anto sa sunod ni kayon. Sunod na po. Sunod na itong panagkita. Bye-bye. Ari mo. Salamat kayo. Adios. So, doon ta guys. Ulit na ta. Let's go home. Ang ita-dress ang mga tao diri. Te! Nasa sud. Kalisod na ng purmaha eh. Oh? Ha? Isa ito purmaha. Sud? Buk nga niya. Oh. Sila sa. Tanong. So, nauli namin guys no. So, kape eh. Masakay ko sa motor. Sakit kayo, bugto kayo. So, main ta no. Pohon. Makapalitan ka ng sakyanan ba nga ka ng pang gani. Hindi tayo maglisod. Huwag na tayo mga karga sa. So, main ta mabot na nga panahon no. So, imin ta diha, imin. So, mo to siya guys no. Na-experience sa tawag ka ng pagpanghawa no or kanang pagpamakyaw no nga manglimpyo sa lugar sa ubang tao no. So, usa siya sa mga kana siya pagpanghawa no, sana siya sa mga source of income sa mga pobre nga tao sama sa mga no. Usa na siya sa mga panginabuhian sa ubang tao no. So, nindot ang experience guys. Kanang kapoy siya nya init pero hindi mo jud ka makasulti kung sa jud na siya nga klase sa pagpanginabuhi no if di nimo ma-experience no. So karon na experience jud no og unsa na siya ang pagpanghawa no. So thank you guys experience yo og sa imong mga panghatag sa mga ano og sa pagkuha sa mga. So di sila lalim guys, grabe init yo nya kapoy ka sa lawas no. Tungod kuha man siya kanang usa siya mura siya kanang hard labor nga trabaho ba no, pero worth it ang experience guys. So kung sa mga nakita nga video no nga inyong source of income or inyong parents no ang source of income kay nani ang pagpangita ka ng pagpanghawa ni nana nga mga pagpanginabuhi. So i-appreciate sila guys no, kay di lalim ang trabaho ngayon nana guys, pero at least kanang di mo siya ingon gaan pero kuan siya kanang sa Tagalog pa marangal na trabaho ano kanang nanginabuhi ka nga patas, wala kay kita makan, wala kay gilad, wala kay gitikasan no. So okay ra siya, nindot kayo na experience ng kuan kanang mga inana nga mga klase nga trabaho no. So basin pohon maka experience sa butag lahi nga pangita nga kanang pinubre nga pangita no. So mga panginabuhi sa bukid guys. So mga to siya, nindot siya, kapoy lang pero kira worth it ang kakapoy, labi na kuan nindot mo na worth it ang kakapoy, labi na ang imuhang makita kay nga inani kay kuan no nang
limpyo ang paagi no. Walang kapoy. Murti tra ang tanan. So, siya no. Ito siyang tapuson kay murag taas-taasan ang video no. So, ngat kung magkita pa tayo balik nga ay mo ka pulan ay mo ka pan. Palayan mo sa pagsuporta no. Ay ka mga istorya ni. So, nito sa sunod gayon. Ganoy TV ano out. See you.